ra nini mo? Ah, Makuha naman dahil ni. Nakasudag hangin. kailan kayo tutok itong isa kay baliktad. Ano ko nagtutok ito sa kay baliktad? Baliktad dito na aman ang utrohon. Tapos agdawon parung sa ubos. Baliktad na, mariyo na kita. Pero may ito. Hi guys, good morning. Ako na pud ni dami karon sa ubay guys kay mo palit mi og himo na mo kurtina sa among kamalig. Kay arong ma tiyop na to among kamalig sa kadas pagbagzo guys. Nang di pa ang mga kurtina, wa nay kurtina sa karon palit mi kurtina. Kay magtahi ko og kurtina. Ja guys, pauli na mi. Yan na mi sa bani, pagriso naman di, padong nami gali siya guys, nagdali mi guys, kay si Mario magtrabaho po siya sa among CR lagi guys, nga wapay, may sarado, kurtina rin sarado mo na guys, nagdali mi, kay karong adlaw, kinanglan nga, mahumana, kay arong unsang gabi ari na mahigda sa among kamalig. Mudjang gikon guys, bahala, og mga hagard na mig mga naong, basta kay tip na kamang kusina, kay arong ag mga maritis, manghilom. Ja guys, daraw, aray bawi, daramis bye. Panday na sa Mario. Dag ako pag guys magtahi ko og nako ron og kurtina dya gahang makina dagi guzod ng buboys kay kaning portahan na ni guys wa dinhi kamang-kamang. Baray des pagbagjo lagi ko mo kauli dari wa masikaso. Lisod gazining bay nga way baji guys. Mao na nigtila guys. Dia ana ning katon ron kay asa nang imon bisag kana asag sa ka kurtina karong gabi laman kay arong nanami kamang-kamang dani mo higda danas kwarto nga wa gadzoy kurtina nakatiwangwang bidanas kwarto. Uri sa ninyo. Kayo ang mga dali si katawa. Ko assistant sa pan magtahi koron guys o kasara ka kurtina. Dari ikas sa kwarto. Diray wa paday mi kurinti ang pagkaron. Sige na kayo ni dapat atong kuan. Mira. Sabi rin, bira. Kaya kayo magunti. Sa di naman rin makinaganina guys, hasag tago. Kawit itong nagigilipitan ng kanin na. May mga para dito. Anak-anak. Morning guys, basta kami cross. Sana, para matulig. Hi guys! Uy! Ay, gusto mo kamakiti. Kaligod. Kaya sa guys, si Marjorie. Ay guys, kung ako makiti. Nagbati lang ko. Bati lang ka, og. Merry Christmas. Merry Christmas. Jada guys, sana din yung gisukod ning tila. Diso na ni Tahiro nagmagupit kaya ning gisukudaan. Halamang designan, simpleng design na dyan ang himonda ni guys para madali. Hi guys, kuno. Tesa kay si Marjorie. Hi guys. Yeah guys, kami din nga pwede may kabarbahay sa kadas pagbagzo mo ni among bahay nga ni pwede kakalat. Sige pag-uwan. Kanang mapagani mi kurinti hatod karon dari sa tibok namong barangay. Kami pa zayway. Kami na lamang zayway kurinti dari. Kaya dito puti nanay kurinti. Sana kasi mana kapin. Kami gagwanta sa amin dari kuan guys, ngit-ngit. Ano ko na sila? Sila na kung kuhan ni Maritis. Anak ko nang ibigay sa Marjorie. Maritis. Ito na anak. Diyan guys, sa kaning bintana, ijan na pong gitip. Kuana na, ijan nang ibatangan o lipak. Pero naging naunit kadyo kiputos raman na si Zao pila. Yeah guys, ako na si Zapong tahian nun o kurtina.
Pero ang gazong, hindi kami masiglan eh. Wak wak. As Mario guys, ang ka pangkazo na humana po ni Zao sarado ang among CR. Kani guys, mo ni hindan kag isa po sa mga hindan nga dyan minang stay dani sa mga marites diha nga ano nga wa mi nagstay dari sa mga kamalig kay nga matug mi diha guys gabi man ang inita. Kag ibalot man nagtilan sa karon nga nana lagi na ibutangan na lagi lipak. Pwede na bini magstay dani kay aron mga marites manghilom. Ja kani ang adlaw mga manadzud ni dani na jud mi matuog. Diyan gabi kay aron naay kalinaw. Dilan sa granin mo? Ano ka unom din? Mo dinig sud na. Mo ni ganang sud dari iputos ran sa halmanggi. Karon tangtangan na ni kay na may butong. Ana kani nga kurtina mora pa nang himuon og kani nga tila mora pa nang himong kurtina dani guys. Nagamantanaw lang man jog mahuman na kay sayang man puning kuan. Tila bagong pinipinit ng tilahan ja mo na pinang himuon og kurtina daan sa kwarto. Para po guys, nakakuha na doon doon sa anong pagtago ni Kelly. Kamo mo din na pag-unit. Ano din ni Kurinke. Ang piskat ko parang sulod. Ito mas. Ang gari guys. Ito sa. Bakit traktiran ni bintana lagi? Boy, namin makatulog. Kalau ano yung kuhan, kaya tayo po ito na. Ang tanong ilang dito sa kuhan. Diya guys, pasensya dyan mo ron guys, kay grabe ang uwan. Ang kakusog, kaduhang adlaw na sige bunok dari amo karon guys, bawla man nga sige manggazog uwan. Ay na dyan din kay muranig aircon kay ag priskong hangin dani musud na musud kay kanay mga kurtina daning himuon guys. Kuan amo pudning parehaan danis bintana. Tuluhog gupit kay arong ag hangin musud gazud inag kagabi kay wa palagi kuryente daring among lugar. Ko na kayo nabutangan na lagi yung butong kasi dito sa hangin ba na Diya guys, hoy hay sas duha diya arang di siya sila storytelling manahe sa korono ang kutina guys nga hinuba na tuktong iputo sa among bintana mara putoy ahong adumog tahi kay sayang ang pudong ko pa sa putungan ko na rin kong kilaha kani bang violet arang yung designan guys nga manahe ko aron designan kay arong gamit ko sa mga kwarto kay ilaban sa bintana sabi ang kwarto ni duha kaya ni sa bintana gamit sa bintana sa mga diyan kanay mong kamali guys kamera mga judle ya wa man is plano nga kuya ning bata kay bakit nana man din tanan naman sa may tabo man lagi tong pandemya manay tabos pandemya nga mga judle ma kana makihan wala nga ali di na dagiti kamali. Ini karang pinangan ng gabon-gabon. Guys, one day po ang dawa na maka-concentrate. Guys, kanang this is a biro adlaw kani. Ano niya nang sa alarang mo kanang sabtong karon kung mano ko ba ng dati. Kay kanang mga marites wala na gusto nila nga kung sila nagsumaw na nagsumaw guys. Nakatong gabit guys kung ano nga stay dalit pa man guys. Siya ay sarado pa kaya palagi na natin ng istaan sa kondong. Karon saraduhan ng mali ang naiso baka magbukan sa musian. Ang dita na di pa muna kung di pa dukdukan mo ka ng kalaran na guys kaya makamami sa mabinta na among sang giharangan o utong kay na lagi di ba mo lagi o din ang pagina na mga staff kay ara lagi ng sila kanang ang tramsak diba ara makasab ng kasi na vlog kung sa kayo kanang mga maritikan mga silingan hindi na nang bigaan ako naguniwang na kung silang bigaan sila kay sila na sumagari bigaan ba bigaan ni
guys. Mga marites, mga yan, mga batag-batag sa agad. Yan. Ito naman harong guys sa bonsai design sa ahon. Kusina sa kusina. Ay! Kusina sa kwarto. Dahil sa amin para kusinahan namin. Wala, wala. Ganito, parang mailan. Nawak mo diba? Bigyain ni Mami. Kamu sa para mo magkakaunin. May bigyain. Sana gay kaduhang kortina para sa among kuan. Minsan na mo sang mga sinagbayaran kadagan kaya rang sige guwan dari. Nana guys, ang design tanaw na patanaw na mo nang lagi kaduhan ni namong portahan sa kwarto. Kwarto ni Marjorie ni. Ay lang kayo kung tutok itong isa kay baliktad. Ano ko natutok ito sa kay baliktad. Baliktad bitaw na man ang utrohon. Tapos agdawon padung sa ubos. Baliktad na. Mariyo na kita. Tara ni ito. Guys, mo ni agi kaduhang kortina nga ahong na. Tay, ani mo na kwarto ni Marjorie guys. Kana. Na guys, mo ni ahong i-design daan eh. Sa ibabaw. Karipod guys. Sa kakwarto. Mapadiyag. Ang kortina mo ning nabali. Pero anang ibalik gitarang na guys. Agbuwak kay natuwad man ag kuan. Saga na ni. Kawaza na ingana man. Ako kita. Diya. Mga pwede guys. Payaran sa stickers ang design. Diya. Patanan po marharon guys sa kortina sa kwarto. Yeah, guys, mo niya among kortina sa kwarto ngit-ngit palagi may kurente yun dya. Yan na pag-design guys kay kani nga tela sayang kay mo lagi putos-putos na ng bintana sa panamabutang og kawadyan o lipak. Anja guys sayahay na kadyo among tugdaan ni guys kay mura nag-aircon presko kadyo. Kaya padzud mi kurente hantod karon. Sang ito so guys kay mo man gikat sa una daan pag putos-putos lagi daan anja. Muna pigi pala sa unang samantala ra na mga designan og ibabaw na may salintong dato sa mong portahan. Sag pikas pag kortina guys hingato rin po na design. Simple ra kay para matambunan na midana para makasud po daghangin. Diya guys, yan na among bintana. Yang labay nga kuan. Pagdanan. Diya ra kamong bintana guys. Wala nag-aircon na nigsud guys kay makasud na gadzud hangin. Dapat pikas dari. Di mo ni agduha. Kakuan na ni pareho og bata na nahasadya og kortina sa sud. Kita man mo ganina. Da. Kani nalahi ni siya guys, kortina ni sa din sa tus gawas ng mga portahan. Mao ni akang Marjorie nga kwarto. Kada guys sa mga kuan sa mga nang maritis diha nga nagpatakataka istorya. O sir kay bagon sa hinangdan nga nung midari nagstay. Nga namong bintana nga wa pay sara kay wa palagi na mo na rib na kuan sa ikas pagbagzong udit. Kay igwa rami nakpaatep. Sa ang bintana og katong CR lagi na mga wa pay portahan. Karon pampun na mo na paadyo. Ja mo nay hinangdan guys nganong mo ako dari nagstay sa Kamalig ja karon pwede na magstay kay nana di na makutog wakwak kay na saraduha na gadzud ja sa mga maritis diha kay bawo na mo gunsay hinangdan mo na hinangdan guys nga among CR way sara kortina ra sa siyempre na bisita o wa pudog mangihi ka og kanang di sarado ang portahan. So, patanawin din po naman karon guys sa among portahan sa CR. Hindi na laman bitaw. Sarado na si Jadi na di kortina kuan. Mo guys, mo na hinungdan guys. Si tatay po guys, nag-offer man po sa ratong atumi magstay. Kay, mazo pa sa tatay po kasing-kasing. Minsan nga dahil ramos bahay kay daghan pa sa luag po dato sa among. Karon guys, para mahilom laman ng mga marites. Niuli naman midari sa Kamalig. Yung dari kay mura mag-aircon kay inaag bintana masarado na